Usa ka lalaki nga hilig matud pa mangolekta og mga wildlife animals sa Taguluan, Misamis Oriental ang gidakop sa Regional Maritime Unit 10. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap, exclusive. Pinasikad sa search warrant, gironda sa mga personahe sa Regional Maritime Unit 10, Misamis Oriental Maritime Police Station, kining balay sa Barangay Kasinglot, Taguluan, Misamis Oriental, pasado alas 7 sa buntag adlawng Lunes. Human nakadawat og impormasyon ang otoridad nga adunay pipila ka mga wildlife species ang nakakulong sa maong compound. Pag-abot sa lugar, klase-klaseng hayop ang ilang naabtan. Lakip na ang duha ka mga endangered species nga mga unggoy o ang Philippine long-tailed macaque, upat ka mga parrot, usa ka uwak ug ang critically endangered species nga talking myna nga sa probinsya lang sa Palawan makitaan. Ug sa dihang nakita nila nga naay illegal wildlife dito, gipa-verify dayon namo sa Senro Initaw kung nakarehistro ba kini. Og matud pa sa Senro Initaw, wala kini makarehistro. Gisuwayan sa pagkuha sa GMA Regional TV1 Mindanao ang kabahin sa maong dinakpan. Apan wala na kini miatubang pa sa kamera. Matud niya nga wala siya na maligya sa maong mga mananap og personal lamang kuno niya kini nga hilig. Gi-turn over na sa DENR 10 ang mga na-recover nga mga mananap. Kung naamang gud siya moagi siya sa dalan, sir, makakita siya og mga naay na maligya nga mga wildlife or bisag unsa nga kuan, sir, iyahang paliton kini og iyahang gabuhion kay maluoy daw ang suspect nato. Sumala sa Regional Maritime Unit 10 nga hingpit nga ginabawal ang paghupot sa mga endangered o critically endangered species tungod kalapasan kini sa Republic Act 9147 o ang Wildlife Conservation and Protection Act ug mamahimo ikaw mapriso kung mapamatudan sa maong salaod. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.